Gusto ka ba nga padad-an og espiritu ni Jesus Christ diha sa imong kasing-kasing? Dawata siya ingon nga imong bugtong og personal nga manluluwas sa imong kinabuhi, mangayo kag pasaylo aron hatagan ka og power nga mahimong anak sa Dios. Og kana nga power maunay naay power nga motawag og amahan ko tungod kay anak na ikaw sa Dios. Og nag-ingon diri sa Galatians 4:6, aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing, ang espiritu nga nagtuaw, amahan ko. So kung naa na tay espiritu nga gipadala diri sa atong kasing-kasing, mao na siya motawag mo communicate didto sa Dios. So kinahanglan igsuon imong dawaton ang atong Ginoo, ingon nga bugtong og personal nga manluluwas nimo aron naa na kay authority nga motawag og amahan ko. Kana nga espiritu maunay mo badlong sa atoa, maunay mo pausab sa atoang kinaiya. So matingala ang uban nganong nalahi ka tungod kay gidawat nimo si Jesus Christ nga imong bugtong og personal nga manluluwas, mao nang nausab ka. Salamat kaayo sa pagpaminaw. God bless.